everyone, so it's my 53rd birthday. Okay, so since it falls on a Black Saturday, wala lang ko'y plano aning adlaw kay Holy Week pa man, no? And ang una gyud akong huna-huna is muadto lang sa St. Joseph Cathedral para mudagkot. Oh, timing sad kaayo nga naay mga nag-practice og mga salmo, no, para sa Easter Vigil. No, nagpasalamat jud ako dako sa Ginoo kay iya pa jud gilagwayan ang akong kinabuhi. Tiyaw mo, iya kong giluwas. No, gitabangan ko niya nga makayan ako ang mga treatments sa breast cancer. Og na bisan pa man nga nagpadayon pa ako sa akong mga treatments sa akong breast cancer, murag kaya ra gyapon tungod sa Ginoo. Gitagaan ko niya og igong kusog aron masugakod nako ang kining maong pagsulay og nakapadayon ko sa ako ang pagpakabuhi ning kalibutan. I'm so thankful. Walay puas ang akong pagpasalamat ngadto sa atong labang makagagahom. Og daghan nagpasalamat ako sa mga kahigayunan nga gihatag niya nako sa mga milabayng tuig sa akong kinabuhi. Og karon naghangyo usab ako nangamuyo nga lugwayan pa niya ang akong kinabuhi kay aron makapadayon pa ako sa pagsilbi kaniya. So I just wanted a simple celebration, mo lang ni managkot, but my family and friends have other plans for my birthday. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Sige na, wish. Napabili sa kagit kita. Thank you. Dali, ikaw, ingon. Dali na, musikan. Dali. Ikaw, uy. Sa pagkita plan! My wish! Gamotor! Gamotor, ito ni CJ, kapuha na dita. Dita, ba ni? Kami kapuha ni CJ ito sa BK. Wow! Lara, di sa pagkita. Ikuan po na dito Mikey ka ng mama sa ka ng young friend. Tawag-tawag mo kami busy kahapon, 5,000. Sumurag every year nagyud ko mag birthday breakfast diri sa Tamper. Okay, sila man good poy mag-open og sayo. And this time the kids surprised me with a birthday breakfast open bill char at Tamper with the fam bam. Thank you so much, kids, for my birthday breakfast at Tamper. And sa pag-uli na mo sa balay, ug sa dihang nay naghulat nga gikan sa PWD office sa Tagbilaran para pag-deliver sa ako ang cake and cash gift from Mayor Jane Yap og sa Tagbilaran City Government. Wow! Thanks, Mayor Jane! Mag-pictorial na sa amin, ma'am. Mahimog. Ay, Ano? kaya amo alis na, ma'am. Kami ho, anak lang, ma'am. Ay, nahabong ballpen. Mahal siya, bulong ko. Ay, kakaw. Okay. Salamat kayo ni sir. Salamat kayo. Salamat ni Mayor. Sa Tagbilaran City Government. Thanks, Mayor Jane, for my gift check and my cake. Okay. Nasiksi kayo na, mula ko. Suka kayo, oy!
pagkataon-taon, naabot ang akong mga childhood best friends. No? Tingala kay ko kay. Ako na silang giingnan nga dili ko maghanda. Agoy, naabot jud sila. O sila gahanda para nako. Oh, may matching pa cake pa na. Kuya mo mali. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Yeah! Thank you! Kaya may pasporo. Lami aman yung mag-birthday. Ginandaan nagdagang food. Ay, sponsor ni Isel ni. Wow! Cebu with love. From Cebu with love. Thank you so much. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Yay! Thank you. Salamat. Picture ya, picture ya, picture ya. Ako si Aida ni Tahay. Later na naman ni Mampas. Oh, pansit. Bilang po na. Kay Aaron mo akuan. Secret, depende. Wow, thank you sa mga ice cream and everything. Inday Joy, thank you so much. Si Baging. Oh, salamat, Doki. Tagay si Mother. Okay, meet here for a relaxing day. So after me nagkaon-kaon no, with my childhood BFF sa balay, extended breakfast. Ting paniod to na sad. So niingon sila nga maniod to mi sa gawas. Okay, so okay ra sad kay kapoy na kay mag-andam-andam pa dito, wala mi helper. So ni sugot ra pud ko mga oni sa gawas. And then only to be brought here at Mithi Resort and Spa. We're at Mithi Resort and Spa. Pa-stress-free massage ang birthday celebrant. Salamat, Mikey. Perti jud imta na kong ngisi ana no kay nakasakay na pud ko og golf cart. Kini laging kuan di ta mahilig anang mag golf kay pang dato ra na nga sport. So di ta makasakay permi anong mga golf cart. So karon kasakay na pud og balik mura ikaduha pa ni akong sakay. Og golf cart in town na ignorante. Mao na kay layo-layo man dae ang katong spa nila no sa main hall nila. Mo nang magsakay og golf cart niya. Nice kaayo ang view. To Spa. Okay, thank you. Thank you. Okay, so magpa-spa daw mi. First time jud na akong magpaspa dinhi sa Mithi no kay medyo layo-layo po ni sa amoa. Wala po'y budget. Jo mahal pod ni. Ah, shalan man ni oy. Murag naa sa Bali. Oh, very serene. Very relaxing. Okay. So, muna siya sa Mithi Resort and Spa. Okay, here in Dawes. Wow. What a beautiful sight. My pool sa diri. Makawala jud the stress ning dapita no. Okay. Mananaw pa lang kadaan ya walay tawo kaayo no wala. Mas stress free na ang imuhang pamati. Kana kung ano na ka papilion na ka og mga essential oils no. Ka tagsa-tagsaon na ay lemongrass, Kanang na ay lavender kay lemon, makatubong na buta. ay Susing orange kayo. lemon, na ay peppermint. Tangad. Unsa to? Basta kay akong gipili is peppermint. Akang mayin, lavender.
Lavender imo ha. Peppermint ako ah. After kapabilion sa mga Thank you, ha. essential oils, padungo na kadritso dito sa dressing room. Yeah, left side. Okay. Dressing. Wow. Okay, thank you. Good afternoon. Mag-change, nagtagurog man din. Waiting area pa dyan, okay. Waiting area pa dyan. Okay. Before mag-massage, maghulat pa ka diri sa waiting room. Kaila pang i-prepare ang imuhang spa room. And very relaxing pod, no? Kay nice ang view. Perfect ang view. After 90 minutes worth of spa experience, okay, nice kaayo ang feeling, no? Pinainom-inom patag siya pagkahuman sa amo ang spa experience sa Mithi Resort and Spa, ni diretso dayon mi diri sa Bobo Beach Garden Resort, diri sa San Isidro, Dawis, I think. Gipili ni sa ako ang pag-umangkon. Hello. Wala pa pud siya nakaanhi dinhi, bago pa pud ni siya na open. Super tira gini kasudlo nun, no? Mag-agi pa kag mga kuan, kabugangan char. Daghan kang magsuot-suot to arrive at this heavenly oasis, no? Garden resort, daplin sa dagat, no? Just as I wanted a very chill birthday celebration. Kanang mag-relax lang, kanang wala nagdali. Sila na-inform na sila daan nga late ni mag-lunch kay kabalo sila nga i-detour ko dito sa Mithi Resort and Spa kay ipa spa experience. So nangaon na sila dito sa balay. Nya kani murag snacks na nimo paniudto. Wala nimi nag-order og rice kay kompleto naman ni siya, murag shabu-shabu style na ikaw pa'y muluto sa imuhang kanon. Nabi na set na amo ang gi-order kay aron kompleto na. I'm so thankful to the Lord for giving me family and friends. Na bisan pa man og ingnon nimog ay di ko maghanda o sila maghanda para nako. Sana all. Some gift. Continuation of my birthday. Walang katapusang kain. Sana all. Ako na lang ni siyang videohan kay maibog raman ko ani. Bawal si ako makaon kimchi. Og wala pa jud na human Chicken. ang akong celebration. Pagkagabi adunay samgyupsal dinner diri sa balay. Ya, sila ra pay kaon-kaon na kay bawal man sa ako anang sobrang meat. Sana man sila niya. Tan-aw lang ko. Ibog. Happy birthday, Mami Chay. Hi, thank you. So, Hi, Ishi. tuloy gihapon ang celebration Ishi, sa akong si birthday Ishi. on Easter Sunday. Magsan castle ka, Ha, Isi? sa dagat, no? Ubos na sa amo ang balay. May pa siya ang kay dagat natulog din na. ha. And had a very chillaxing day with the SBF team. Og sa dihang pagkalunis ni Ana after sa Holy Week, padayon gihapon ang akong birthday celebration. This time in the office. I'm so grateful gyud sa atong Ginoo kay gitagaan ko niyag mga office mates nga dili lang office mate ang pagtan-aw nimo kundi isip usa ka miyembro sa usa ka pamilya, no? Ang amo ang RTC 48 ka pamilya. We treat each other as family. Happy birthday, happy birthday.